Gikatakda nga mag-soft opening ang bus terminal sa Tangub City ug mga adlaw pitsautso ning bulan sa Oktubre 2024. Nasayran nga grabe ang papangandam sa Tangub City tungod sa pag-abli sa Panggil Beverage ngadto sa publiko. Gawas sa bus terminal, ongoing pa usab ang pag-construct sa merkado publiko aron pag-entertain sa mga bisita nga budangat sa dakbayan sa Tangub. Gibutyag ni Tangub City Vice Mayor Tito Disina nga ang mga bisita sa dakbayan sa Tangub nag times 3 sukad sa pag-abli sa Panggil Beverage kini tungod sa mga tourist destination usana niini ang Global Gardens sa Huyoy. It's out po mag-soft opening ang bus terminal. Kaduha, daghan na po ang mga merkado nga diin ongoing karon nga para atong iha na to ma-entertain na to mga bisita na nagagikan sa nakalain-lain nga lugar in support pakibali sa AGG, no? Atong isa sa mga tourist destination nga nasa Tangub City ang atong AGG ang Huyoy. Then ready na po para pag-entertain sa atong mga bisita. Gani per information nga times 2, times 3 ang atong mga visitors dito sa AGG, no? Sukad sa pag-open sa Mount Tulay. So makita na to ang turismo ning click ning adayon ang development sa Tangub medyo kanang na paspas na gini. So mo na hinungdan sa daw nga gawas na gi-prepare ang bus terminal merkado. Sunod semana nag-andam mag-review na pud mes para sa CLUP na to sa tong Lanyos para more or less mahanay pud ang mga investors nga mosulod sa ato. Si Vice Mayor Tito Disina sa Tangub City. Gidugang ni Disina nga ang turismo sa Tangub ning click ug paspas ang pagsaka sa development sa maong dakbayan tungod sa maong tulay. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Pargamento, Danag sa dakbayan.